Mga nagnegosyo ug nag-operate sa mga fish pen sa Lamacan o wetland area sa Mandawi City nang hinaot nga di makulban sa kaldero niining pagpahawa kanila. Kaganiha, nagpatabang na sila sa konseho. Ang dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, nadawat na ning mga operators ug mga fish pen diya sa Mandawi City ang notice nga gipadala sa City Hall Butang nga ilang gikabalak-an kay maapektuhan ang ilang panginabuhian. Sa regular session sa Mandawi City Council, mitunga kini mga residente nga apektado sa giplano nga clearing operations. Sila ang nanimuyo ug ang uban nagnegosyo diha sa wetland area sa may barangay Banilad ug Kabangkalan. Moabot sa 32 ka mga fish pen structures ang na-identify nga nag-operate sa may Lamacan o catch basin sa syudad. Napadalahan sila og notice sa miaging simana kay way permit ang negosyo ug gihatagan sa syudad og 3 ka adlaw sa pag-clear sa istruktura. Kahinumduman, bag-uhay lang gibaha pag-ayo ang parte sa Mandawi ug Cebu City ug usa sa natumbok ang grabbing siltation sa may wetland area nakatampo sa problema. Kini ang rason nganong ang syudad gustong mahingusgan ang clearing. Hangyo nga dili lang unta ipatangtang. Kung pwede man gani unahon lang sa tunila padakan baron or limpyuhan ang mga drainages before ang kana if ever man gani siguro ang amo jung gusto is walay tangtang. Amo lang siguro paggamyan ang mga nets. Katiguangan nga nimo yung pudihan nga wa gyud tayo mga trabaho. Wa gyud tayo kuan kay meron gyud tayo ni giangkon sa mga nag-operate og fish pen, wala sila'y permit sa ilang pamuhi og isda. Apan usahay hinay kuno kaayo ang ilang panginabuhian. Ang mga sakop sa konseho mipagawasab sa ilang panahom usa kanila nangita og expert opinion kabahin sa baha. Ang district councilor sa Kabangkalan nagpangita sab sa sinkhole nga makasulbad unta sa problema. Mo na siya suyupanan sa tubig nga mupundo din na kay catch basin maguna diyang dapitas Kabangkalan ang mga katubigan des sa lamban nga naanha ginaagas din ha sa kaniadtong open pa ng bito within an hour kung bisag unsa pa nakapuno diha. The agency who has the jurisdiction over that query is the BFAR because the protection of the area is within the jurisdiction of the DNR. Dito mo siya masakit, so mabaha siya kay naman ka-flow ang water. Kay ang fish net naamon sa tubangan. So naamon basura, di ba? Ikaw mismo na ikaw na naamon basura. So ang pagdalan sa water. Nasabutan sa konseho kaganiha nga sa ilang sunod sesyon, moimbitar sila sa mga opisyales sa lain-lain nga mga opisina sa Environmental Office, sa Housing Office, ima sa Business Permit and Licensing Office ug sa taga BFAR o DNR aron mangayo gyud katin-awan kabahin ning maong issue aron masairan kung unsa sab ang konkretong plano sa dakbayan kabahin niini. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.